Talagsa na lang kita kakita o pampasayro nga makina nga kompleto pag mga hose kanin. Isanis mga example nya karon ang iyang minor ga rough idol na hindi kano sa panini mong makina na palit bago ra ni Magkuana ni makita ni tulo ko. hapit na tulo ka tuig dugay na dito pero pagpalit ni mo na ni intiro gini makina Hindi daan. ah tulo ka tuig gikan sa pagpalit nimo sa surplus nga makina at ang tulo mo na gining mo indara sa makina nga gikan Japan dito surplus Japan ha kanang meaning gikan pas Japan ang ikaw ay piliro ni gamit gikan Japan mo na gini time nga tulo ka tulo butang talag tulo so nagtubo lang siya naawang pa nila boss okay raman po hindi mo po ningon nga function man tanan Basta kuha na kanang pwede nga diri sa kuhan po diri babaw ba diri din hugtan kay gi mura man og gikan diri ang kuha ang leak niya nga dili pud kusog giner so ingani nga murong sa graph idol pwede nga ang kaning kuha yan na tawa ang iyang PCB nagkuha na gid mo pado na gini siya ilisanan mo diesel ng pangita PCB mo Kamiilisanan nila. kanin yung plastic kanin Asa na siya? tanawa o kondisyon pa ning imong PCB dapat buhi ana to diri dili ta sa mo normal ra ta siya sugikan sa Japan mga tulo ra ka tuig ang PCB na to magamit para sa gining imo bunog mugod ning imo gud kay passenger man pero kung service pa ni mga edad nagtulo ka tuig dili pa ni may ngani ha mo ni una na kay correct boss kung sa galing palitan ni mo ani lahi ra gid Ay bigyan yan niya. murag na din istingi ko no dira sa RNF nga auto parts nya ako lang ning hugtan ning imong kuan diri di sa kumilabot sa card kay murag okay ra man siya ang kuan kanilang gyud kay tanawa pag sampungan nimo stable naman niyang andar dili na mo kurog mo na problema sa mga PCB dili gyud magdugay pero pag buhian nimo grabe kay makakurog sa kono mo ni siya ora gini problema nimo nga nabating kay minom mo istingin na lagdagan ito sa auto parts boss masig na sige dira ta basta kay kinilay problema unahon nato dili sa tamoy labot sa karburador gawas kon magkagrabe na ang kataas sa konsumo sa imong gasolina usa pa ta mo Okay naman yan bubong ka okay ra okay babay mura ni Ano ang minor niya? kaning ning PCB lagi kanina Okay. Ato lang inom nga po, hindi dahil sa apoy dira ni akong ibto ni padana ko nimo okay babay Okay.